One example for my life, when I was in the cleaning business, we'd have a bunch of people come together to do a big job. So sa example po niya, na sila negosyo nga mohimlo. So kinahanglan gid og daghang mga tao para nga mahuman ang trabaho. And then, so I would have like 6 or 8 people ready to go. So naa siya mga unom ka mga tao nga andang gyud nga mo lakaw. 2 or 3 of them would not show up and not call. So ang duha or tulo nila wa nagpakita. So it let everybody down. So mo to nga again, let everybody. It made it hard for everybody else. Okay, so lisod kayo sa matag usa kay na may kanang ubang mga tao nga wa nitunga. So that's the bad example. So mo to siya ang usa sa dili maayo nga panghitabo no sa panagtiusa. In business, you need to have good teamwork. Sa negosyo kinahanglan gyud ang maayo nga panagtiusa. That comes from having good teammates So kana mahita po na kung naa kay maayo nga kauban that you can trust. na imong masaligan. The best person to have as a teammate in business Ang pinakamaayo nga tao nga naa sa imong negosyo is always going to be Jesus Christ. kay mao gyud si Kristo. And we're going to look at the Bible and see that we want to have that. It's okay for Jesus to be a part of our team to build our business. So karon atong tanaw sa atong Biblia ug ato jong katunon nga si Jesus kabahin gyud sa atong negosyo. It's very important that we have Jesus. Pinaka-importante gyud nga naa gyud kay Jesus nga mao'y apil gyud kabahin gyud sa ato ang kinabuhat. In your lesson, turn to your Bibles, Psalm 127. Diha inyong nga Biblia diha sa Salmo 127. Salmo 127. Naman ani good. And we'll read the first 2 verses. Kadaplin sa mga suba sa batino ay di. 127 verse 1 and 2. Gawas ko ng Ginoo mo ay magtukod sa balay, kawang lamang ang kahago ni atong nagtukod niini. Gawas ko ng Ginoo mo ay magbantay sa syudad, kawang lamang ang pagtukaw sa mga magbalantay. Kawang lamang ang inyong paghago pag-ayo aron mabuhi, ang pagmatag sayo ug ang pagpamulaw, kay ang Ginoo nagsangkap sa iyang higugma samtang natulog sila. You know, so what are some examples of what can happen that is out of your control to hurt your business? So, ato ko nung una-unaon nga naay mga butang nga kanabitang lisod sa atong negosyo. That's that first question. So, naay mga pangutana daw diha Okay, so basahan ako ha. What things could happen that can destroy your efforts to build a productive business? Things out of your control. So, unsa ko na ang mga butanga nga kanabitang makapadaot sa imuhang pagpaningkamot nga mahimong magbalambon imong negosyo. Nga kanabitang things out of your control, kanang dili nimo kontroladong mga panghitabo ba? Unsa ka ha? Unsa ka ha? The outline, it says biblical training on the top, not the business. Lesson 2 nga biblical training na ano mo sa inyong guide? Oh, they're already have. Okay, so unsa mga kuan daw, unsa kahay mga daotang mga panghitabo nga makapadaot sa atong negosyo nga dili gid nato kontrolado.
Sa high school, calamities. You have experienced that on the morning before. You have already experienced that one. That typhoon that is beyond our control. That damages our business, store. The typhoon. Yes. Okay. You all know very well. Things can happen that can just change everything. Yes. So mao to siya nga nahitabo nga makapausob gyud sa tanan. So, this Bible verse, verse 1, how does that speak to those things that we have no control over? So kani nga bersikulo 1, giusa ko na siya pag-istorya mahitungod sa mga butang nga dili gyud nato kontrolado. Sa may gisulti bahin ni ana. Unless, Sana pamlaw. Sige, marang mamlaw. okay, in verse 1, gawas ko ng Ginoo mao'y magtukod sa balay. Kawang lamang ang kahago ni atong magtukod ni inay. So this means that unless God, ang Ginoo mao'y that's the Sentro. foundation Sentro. in everything, in business, in our lives, it would be 100% productive. Okay. Because without God, all our efforts are nothing. Right. Okay. We can do what we can do. But God, He is over everything. So mabuhat nato ang pwede ug kaya natong buhaton. Pero naay Dios gyud nga mas kaya gyud niya buhaton ang tanan. So we, even when we build our business, in our business, the bad things can be worked out for good with God as our partner. Bisan pa sa atong negosyo nga mabot sa panahon nga lisod na kay sitwasyon kina murag kana bitaw kanang dili na gyud nato kaya lisod na gyud pero atong hinauna-hunaon nga katong mga butang nga himuon nga maayo sa Ginoo. So the question I want to ask then, in that next question, it says, describe how starting a business to provide for you, for your family and community is a step of faith. So you starting a business, it's not that church is over here and business is over here. Starting a business is living out your faith. So pasabot ba nga usahay atong ibuwag nato nga simbahan ni nga negosyo ni lahi ang negosyo lahi ang simbahan. Subot pasabot nga magkinabuhi ta nga bisan unsay atong buhaton nagkinabuhi gyud gihapon tas pagtuo. Ug pasabot dili siya lahi ba part sa atong kinabuhi nga lahi negosyo nya nagtrabaho gyapon ta sa simbahan nya nagkinabuhi ta diha sa pagtuo. When I started Office Pride, which is a cleaning business, Mike has his t-shirt on, says Office Pride on it. That's the business. It's a cleaning business. And when I started, it would take, for our small business, 10 hours to clean all the businesses. So, pagsugod nila sa ilang cleaning business, naman sila negosyo nga mohinlo. So, pagsugod jud kuno nila, mo gamit jud sila og napulo ka oras para sa paghinlo silang duha. And I thought, if everybody didn't show up, I could still do it. So bisan pa og dili magpakita ilang kauban, moadto gyud gihapon siya. Then our business grew. Mao to nang ilang negosyo nilambo. Soon it would take 20 or 30 hours to clean all the buildings. Sunod nahitabo na gyud nga makahinlo gyud sila og 20 ngadto sa 30 ka oras sa pagpanghinlo. And I was scared Nakadlok pod siya. because it was more than I could do. Kay dili kada bitong mas labaw pag gyud sa iyang kayang mabuhat. Imagine ka ng 20 to 30 hours. So I said, Lord, Ingon siya Ginoo, I'm depending on you. magsalig gyud ko nimo. So my faith and my business worked together. Ug ang akong
Pagtuo o gagakong negosyo, nagka-uyon, nagka-hiusa. Now, there's some things in there. It says, the Lord builds your business. What does that mean? The Lord builds. So na dihay giingon nga ang Ginoo mo ay nagtukod. Unsay bot pasabot ana? Sabot anak nga ang Ginoo naara jud pirmi sa kon nga sa imong pagnegosyo. Naara ang Ginoo sa imo. So that means that God is always there in your business. Yes. The Lord is always good. Yes. I work and the Lord works. So nagtrabaho ko o ang Ginoo pod mo trabaho pod. In the next part of that verse, it says, unless the Lord watches over the city, the guards watch in vain. So watching over the city or watching over our business, what's that mean? So unsa dabot pasabot ana kung ningon dito nga gawas kon ang Ginoo may magbantay sa syudad, kawang lamang ang pagtukaw sa mga magbalantay. Unsa ko nibot pasabot ana kawang lamang ang pagtukaw sa mga magbalantay. Tapos kung atong i-relate sa atong negosyo, unsa ibot pasabot? It means Sa kami? Even though if your business has guard and the thief comes, your product will be stolen. Yeah. But if God will guard that, things won't happen. When bad things happen, it only happens with God still guarding your business. So, bisan pa kuno daw ta mga panghitabo, kanang ang Ginoo gyud gihapon ang nagbantay sa imong negosyo. Then another question. Well, let me put it this way. That's not a very good question. So the Lord builds and the Lord protects. So, ang Ginoo nagtukod o ang Ginoo pud ang nagbantay. And so with Him as our partner, we're in a better position than without Him. Kauban ni Jesus na gyud tay maayo nga natas maayo nga posisyon, no? Kauban ni Jesus ingon nga ato ang partner. Look at Proverbs chapter 3. Atong basahon diha sa Panutihon kapitulo 3. Boy, ano. Verses 5 and 6. Versikulo 5 ngadto 6. Ingon diri, salig sa Ginoo sa bug-os mong kasing-kasing. Ayaw gayud pagsalig sa imong kaalam. Hinumdumi siya sa tanan mong buhaton ug tutulan kaniya sa matarong nga dalan. In those verses, there's two things that we are supposed to do. So, kana ka mga bersikulo na ay duha ka butang nga ato ang buhaton. What are those two things in those verses? Unsa man tong mga duha ka mga butang base ana ang mga bersikulo? first trust God. Trust God with all your heart. Una, kay ang pagsalig sa Ginoo sa tibok nimong kasing-kasing. Then second, submit all your There's one other thing that He says for us to do. Kung napay isa ka butang nga atong buhaton. submit all your way, all your ways, or your plans to God. Share your plans with God. Yeah. In all your ways, acknowledge Him, is what it says in English. Okay, sabot pasabot nga ato yung itugyan sa Ginoo ato ang mga plano. Ato siyang kanang nasa kuan ba nasa number size. Kung namudumi siya sa tanan mong buhaton o tutulan kaniya sa matarong nga dalan. So two things, we always trust and we always bring God in. So duha ka mga butang. Una, mosalig gyud ta kanunay, ikaduha, ato gyud kanunay nga iapil ang Ginoo sa ato ang kinabuhi. Ang negosyo. And one thing we do not do, Sa ka butang nga dili nato buhaton.
You will not Dili Unsa ta daw? masalig sa atong kaalam. Ha? Do not trust in our knowledge. Do not trust your own understanding. Lean not on your own understanding, but trust God. That means we still give it some thought, but the things of God are wiser than the things of man. So naman tayo gihuna-hunaan, naman tayo mga panghuna-huna, pero atong hinumduman nga mas kanang lapad pag yun ang hunahuna sa Ginoo kaysa nato, mas wise pag yun siya. Mas utukan, mas nasayod pag yun ang Ginoo kaysa ato ang hunahuna. So if we trust in God Kung mutuo tas Ginoo, and we acknowledge Him, ug ato siyang think about Him, iapil sa ato ang and we don't trust ourselves, we trust God more than ourselves. o kung mosalig kas Ginoo kaysa atong kaugalingon, There's one promise at the end of that verse. What is that promise? naay usa ka saad sa katapusan ana nga bersikulo. Unsa man? for us destroy. Yes. It means He will make your path straight and He will direct you. Sabot pasabot nga tutulan ka sa imong hangganan og tabangan jud ka sa Ginoo, giyahan ka. Praise and And we call that wisdom So ato lang tawagon og kaalam. because we're following God's direction. Kay nagsunod man ta sa direksyon sa Ginoo. And then in Matthew 6:33, Sa Mateo 6:33, there's a couple other things for us to be reminded of. kung naapoy dapat natong hinumduman ani. Mateo 6:33. Apan labaw sa tanan, paharian ninyo ang Dios o pag kinabuhi kamo uyon sa iyang kabubuton o ang ubang mga butang ihatag raniya kaninyo. He's talking about stress and worry. Naghisgot si Jesus ani mahitungod og stress. Ano na stress? Basta ka stress, masabdo naman stress no? O og mga kabalaka. Ang mga problema, mga kabalaka. Oh. Get Yeah. your worry inside. Oh. We understand. So, what are some things in business that you worry about? Unsa kahay mga butang sa imong negosyo nga imong kabalakan? Pordoy. Bankruptcy? Basta na por. Here. Ano pa? What else? Palangkat ako, lambo ba kani ako ang kuan or go down siya? Worried if the business will succeed or fail. I'm worried that my consumption is more than the profit. Right. Your finances. Worry about your finances. Worried if I do not know how to manage my business Right. because lack of the knowledge, Right. Lack of knowledge. lack of materials, lack of strategies, Lack of everything. Lack of everything. Lack of strategies, resources, finances. Kuwang yung tanan. Mawajud po kuno na kabalakan nga kulangan kas tanan ba? Lack of everything. If I work for I don't worry. I just go, do my job, and I get paid. So kung motrabaho ko ni Mike, ay di na gyud ko mabalaka pa. Kay sweldohan naman gyud ko niya. But if I have my own business, Pero kung na ako ikaugalingong negosyo, I got to worry about all those things. mabalaka ko atong mga butanga. Ibang sudo. I should not say worry. I need to take care of all. I need to do all those things. So para niya murag kanang mo gyud siya imong trabaho atong mga buluhatuna.
It's more responsibility. So, than nasa'y business. dakong responsibilidad sa iyang negosyo. Yes. And so he says to seek first. So, mao to, nga niingon dira si kanang Jesus nga una ko nato pagpangita His kingdom. ang iyang gingharian. What is his kingdom? Unsa man ang gingharian? Kingdom lagi. Unsa man na siya? Unsa na ibang pasabot? Ang iyang will, ang iyang mga Unsa ibang pasabot o kingdom, gingharian? Di ba naman diha una pagpangita ang gingharian. Unsa ibang pasabot o gingharian diha? mga Ginoo kasi iyang mga sugo, yung God's will, will, yung mga following God's and obeying God's Kingdom. Following God and obeying God. Following God. And kingdom is God's people and God's will. God's will. So, ang gingharian mga katawhan sa Ginoo o kabubuton sa Ginoo. When I came to be a Christian, I became a part of God's kingdom. Sa dihang na Kristohanon ko, nahimo ko nga kabahin sa gingharian sa Ginoo. So now, my relationship with God is most important. Ug karon ang akong relasyon sa Ginoo mo ay pinaka-importante. So when I worry, I say, I've got the most important thing taken care of. Kung mabalaka ko, baka ingon ra gyud pud ko nga kanang nako importanteng naray kanang atimanon ra pud siya sa Ginoo ba. And God is going to help me with all those things I'm. Ang Ginoo mo tabang sa katong mga butang nga iyahang gikabalak-an. And he says, seek first. Ug niingon si Jesus nga unaha pagpangita. That means most important, number one priority. Kung pasabot, ang pinaka-importante ang numero 1 nga prioridad. And then at the end of that verse, he says, all these things will be given to you. So sa katapusan ana nga linya sa bersikulo ingon dinha og ang mga butang iga Lugang. hatag ra kaninyo. Now, all these things can mean a lot. So kaning mga butang nga importante gyud kaayo. God knows the details of your life. Ang Ginoo nakabalo gyud siya sa mga detalye sa imong kinabuhi. So he knows what you're worried about. He's going to help you with all these things. Kahibaw siya sa imong gikabalak-an o motabang ra pud siya anang mga butangan kanang imong gikabalak-an. We started and said there's some things out of your control. May mga butang nga dili nato kontrolado, Don't worry about them. pero dili nato na kabalak-an. Some things we can do, Sa tay mabuhat, and so we just do what we can do at that moment. buhaton ra gyud nato ang kaya natong mabuhat anang panahon na. And we trust in God. Ug mosalig kas Ginoo. And Jesus said, Ug niingon si Jesus, one day at a time. Live one day at a time. magpasabot anam-anamon. Ang Bisaya no. One day at a time, anam-anamon. Tama no? Anam-anamon. So we don't worry about tomorrow. So dili ta mabalaka sa ugma, We plan for tomorrow, magplano ta para sa ugma, but we don't worry. pero di ta mabalaka. And today, we'll take one step and do what we can. O karon, mula kang tag-isa, anam-anam ba? ano na pagdagan. Sila ko magati ko. And then one last verse is in Matthew chapter 7. Usa ka nas na bersikulo nasa Mateo kapitulo 7. 24 through 27. Versikulo 24 ngadto sa 27. Shall I read these verses? Yeah, read Matthew 7, verse 24 through 27. Busa ang tanan nga nakadungog sa akong gisulti ug nagtuman niini may sama sa usa ka malamong tawo nga nagtukod sa iyang balay diha sa bato. Sa dihang nibundak ang ulan ug nibaha ang mga suba ug ang hangin nihapak ug mikusukuso ni atong balaya, wala kini matumba kay natukod man diha sa bato. Apan ang tanan nga nakadungog sa akong gisulti ug dili motuman niini may sama sa usa ka tawong buang-buang nga nagtukod sa iyang balay diha sa balas.
Sa dihang mibundak ang ulan ug mibaha ug ang hangin mihapak ug mikuso-kuso niadtong balaya, natumbak kini ug nagun-og. So what is this verse saying to us and our business? So unsa may gisulti aning bersikulo diri nato ug sa atong negosyo? Lig-on, pundasyon. And in this verse, it's reminds us that in building the business or starting the business, we will consider Jesus as our partner and the foundation. Ang Ginoo may That foundation. wraps up everything that we've said. We build on Jesus as our teammate, and we trust Him with the things we cannot control. So magpasabot katong gisulting mamlaw nga mahimo ato yung himuon nga kanang partner o nya pundasyon jud si Jesus ug siya na gyud ang magpahiluna sa tanan. So I want to just wrap up with the promises that we just talked about. So iyahang ihatag ang kinatibuk-an sa atong gisugutan karon. I skipped something. I forgot something. Nadaw siya nalimtan. Turn back to Psalm 127. So balik sa Salmo 127. That's a very important point. The last part of verse 2. Last part of verse 2. In the English, I'll read that, then you read it, okay? In the English, it says, "For He grants sleep to those He loves." Ingon diri kay ang Ginoo nagsangkap sa iyang gihigugma samtang natulog sila. Another translation in English is, He grants while they sleep, He provides for them. So sa English, sa Bisaya mo to, na samtang natulog ka, isangkapan na kas Ginoo. So that verse is saying that while we are asleep, God is still working and providing for us. So buta sabot nga bisan pag natulog ta, nagtrabaho ang Ginoo para pagsangkap sa atoa. That's my favorite verse of all of these, is that I gotta sleep. So while I'm doing nothing, God is still at work helping me. So mao na ang pinakaganahan niya nga bersikulo nga bisan pa kuno unsay mahitabo, kanunay gud siya naghunahuna nga naa gyud ang Ginoo nga nagtabang niya. Just like before I was a Christian, Jesus died for me. He did the work while I wasn't even here. So samtang dili pa siya Kristohanon, si Jesus namatay na. Dito sa cross. Nya wa pa gani siya kadungog, wa pa gani siya nakahibaw, pa siya wa pa gani siya nakadungog na nay Jesus nga namatay. Motoy but pasabot ba nga bisan pag wa pa siya nakristohanon, nanay gitrabaho ang Ginoo nga kaluwasan. Nasabtan ra nato. And Jesus is working, helping me, even when I'm sleeping. Si Jesus nagatrabaho na gyud, nagalihok bisan pag natulog siya. Amen. Pag natulog ta. In life, sometimes something happens and you realize later only God could have protected me and made that better. So, sa ato po nga makinabuhi na po yung mga panghitabo ba? Pero makaingon ra gyud ta nga ang Ginoo ra gyud ang nagprotektar, nag-uban. So I look back and I say, God was helping me. So, ano po siya ba? Makabalik ra po siya hunahuna nga makaingon siya nga nagtabang gyud ang Ginoo nako. And I didn't know it. Bisag wa siya kay baw ato. Nga ang Ginoo nagtabang na di ay. I would guess during the hurricane, you look back and said, it could have been worse. So, sa ato apod, katunay mga panghitabo pa nga gibagyuhan ta, no? Nga kuan, makainon ta nga lisod jud kaayo. Kanang dautan jud kaayo.
Now, years later, here we O are, karon ni agi nag mga katuigan na ata karon healthy and getting ready to start a healthy business. Pasko og andam nga musugod og negosyo. Amen. Praise Jesus. That's the end of my lesson. Thank you very much. So dito na human ang tabi. Thank you so much. I think we ended in a prayer, is what I'm saying. Okay. Thank you. It's a joy to be with you. Now you gotta listen to Mike. Just kidding. Mag-break sa daw mga 5 to 10 minutes. Oh, huwag sa mo. Ihop ko ba ato bangag ko. Ay, kasi makataon na ba Ihop niya. ato bangag. Hindi na kita mataw kay kung kapan na kita ginoon.